Self-confessed bad boy nakaluwas og anghel nga na-stranded sa baha ug laing 11 pa ka mga tawo sa lungsod sa Liloan atol sa pag-igo sa bagyong Tino. Saksihan nato ang buhis-buhay nga pagluwas sa maong bayani ngadto sa mga biktima sa katalagman. Pinaagi sa report ni Alan Domingo. Sa video makita kining lalaki nga nagkugos sa masuso samtang nagkumpayot ang iyang usa ka kamot sa kabli padung sa taas nga balay. Kulba hinam kaayo apan dilampo siya sa pagluwas sa 8 pa lang ka buwan nga masusong anak sa ilang silingan. Ang giisip nga bayani mao si Joshua Sandal, 24 anyos sa Villa Lara sa lungsod sa Liloan. Admitido si Joshua nga nahadlok siya tungod sa kakusog sa sug ug kalawom sa baha sa ilang dapit apan dihang nakita niya ang bata nga nipatong sa atop kauban ang mga ginikana nini. Iyahang gisalig ang tanan sa Ginoo ug iyang giluwas. Una, ang bata. Gamit ang kable sa internet nga maoy iyang gikumpayutan, madala lang ang mga silingan sa ilang balay nga 3 andanas. Pagkita dyan ako sa bata, nga kanang kuan dito niya, luoy kay nagkurog-kurog, katugno kay uwan sa... Ato na to ni kuan, kanang nilayat na lang dyan ko, bisa gipugnan ko nilang papa. O ito nga, giuna na ko ang bata, dayon sila. Dili mo mino sa 12 ka mga tao ang iyang naluwas atol sa pagbulog sa baha. Gani, naigo pa siya sa naanod nga troso o gapnod. Giangko ni Joshua nga badlungon siyang pagkaanak kaniadto apan aduna siya'y konsensya o kasing-kasing nga mobati sa mga nakinahanglan. Labaw sa tanan, mahadlokon siya sa Ginoo. Bahala na lang Ginoo nako nga. Ug unsay mahitabo gani. Ang importante nga makatabang sa uban sad bang. Ang kasinatian ni Joshua ang nagbukas iyang mga mata nga gasa kaayo ang pagbati kon makahimo og kaayuhan sa isig ka tawo nga nakinahanglan og tabang. Samtang nangayo og tabang ang bayani di lang sa iyahang kaugalingon kundi sa mga taong naapektuhan sa baha. Ang giuna nila kita gaagtabang kato nung taga-babaw nga wala man to sila mabahaan dito. Ang kami din nga taga-ubos wala gyud. Ang iyang saluduhan ang gawi nga gipakita ni Joshua nga andam mobuhis sa iyahang kinabuhi basta makatabang sa uban. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.